Oke, hari. Oh, wala. Patas. Oy, patas di ay patas. Unsa man yung pagkantak? Batarong nga nagkantak diha kay mapili ko rana. Oh. Usare ha, patas ha, patas. Oh, usare hari. Ay, patay. Patay. Wala. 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 Kabi ni Ron. Sige, antog kay para pareha patas. Uy, wala. Patas. Una na to, kuan. Pila. Sa gatos Oh, sige. Sado. Hello, Sarinto. Oh, kadundong ka, hindi na dapit sa mong ward 24 na. Oh, sige. Copy. Sige. Kila to ba di? Kuan si Sarhinto baga kuan kanang nakoy nakatip na to nga nay gahantak diri nya kay illegal ba na ba ya? Ay, hantak. Mo apilta na. Buang mandega kay balo kang illegal kay na. Ang trabaho nato, dapo na to ng taong gabuhat og illegal. Ay, illegal day na. Ya, asa man na to prisohon? Nah, nisuwal na po ng pagkabalingog diyang buanga ka. Adto na presos mental kaya aron mag-uban mo dito. Pagtarong kay diya ha. Okay. Patas. Wala. Magtarong di ay. Ali na. Ay buang ginintawana oh. Nganong mamta ni partner na ako, oy sus Ginoo ko kalisurag utok. Ali na di kay magira mata buang man ka. Abi na ako magtarong. Ano Ginoo ko kig diri ti kakauban pusing na ti karon dai na. Asa naman dugo ni Papi Verde diri man to mong sabot unta. Nara ba mi dakpon nga taga Mintal unta? Tuloy. Asa man ta abi? Ay nagreklamo diya. Kapag katanga ka diri man taga-agi aning gisod kayo. Ara man dining tarong nga dalan nga dili pa jud tani agi. Ay pagkatangaan ni mo. Ay gira ti kakauban kay. Bakas ng lobo ah. Baba mo yan. Hayop ka. Baba mo yan. Saan may paggamit, boss? Saan may paggamit, boss? Nibuto lagi. Nibuto bitang buang kag naigo kung tiil o giyang natakuron. Buang yung ka ha. Ali na. Naman maugor na giingong mo naghantak. Yan mga armado. Tago. Agdangan ka kamang-kamang. Nabuang ng guring tawara. FBI ni. Tasang kamot. Narinig mo diha mga illegal kay mga tawana mo ha. FBI. Kaisuga ko nimo ikaw ra magay usab. Pag sure ba? Gusto ni kag patay di ay. Sus Ginoo unsay us kabuok? Duha mi kabuok. Amo nang isog kayo kay duha mi kabuok na unsa man taong ka? Abi na akong illegal. Abi ko man lagi na. Pasagad og duha. Karang imuhang anino mo imo ikaduha? Unsay duha? Isa imong kuyog guardian angel. Sa guardian angel. Kaday nas kong likod. Ay may asam na buang. Boss, may hapon diha. Tawa ba taw? Ay panglingisan mo kay kapag kay gamag script. Ay ulog-ulogan na kita. Bahala ka diha. Uy, Sarge, sasa ka, Sarge. Tawa niyo. Hala, laigo si Sarge. Asam dagat. Lah, may kabuto-buto. Sarge. Sorry kay Sarge. Ay kabalakan na naliyog ako. Ay. Uy, nga ka, nagunit-gunit kag pusil. Nakagawas na pugas mental ha. Papi Verde. Hoy, okay ra ka? Okay ra. Buang kabalo baka nga di ka mental ning layog-layog nimo.
Sige ra una ra balikir ko kaya ra ako kay naliyog na bitaw ko. Kaya ra balikan mo tika ha. Ating okay ra mo gudi ay. Una gis buwang ako gibatasan nga pagkakauban.